Hello, may gabi sa tanan. Ang atong basahon karon gikan kang Mikeyas 7, Mikeyas 7 verse 8 hangtod 13. Ang title niini is Muluwas ang Ginoo. Kamong akong mga kaaway, ayaw paglipay nga kami napildi ninyo. Kay bisan napukan kami mubangon kami pag-usab. Bisan ania kami sa kamit-mit karon, ang Ginoo naghatag kanamog kahayag. Ang puso namo ang kasuko sa Ginoo, kay nakasala man kami kanina. Hangtod nga iyang kapasayloan, dadun kami niya ngadto sa kahayag, ug luwason kami niya. Unya makakita ako og mga kaaway, ug maulawan sila pag-ayo. Sila nga nag-ingon, hain naman ang Ginoo nga imong Dios. Nakita namo sila nga mubuntog og tamak-tamakan daw lapok sa kadalanan, katawhan sa Jerusalem. Singabot na ang panahon nga tukuron pag-usab ang inyong mga pareho. Niadtong unang panahon, dungagan ang inyong yuta, ang inyong mga kadugo mamauli gikan sa Asira, sa mga syudad sa Ehipto, sa suba sa Euphrates, gikan sa lagyong mga dati, apan mahimong disyerto ang yuta tungod sa kadautan sa katawan. Hindi na lang takotulog. Salamat sa Ginoo sa iyong mga pulong karon. Napunta na nasabtan ang tanan. Salamat.